Hay mga igsoon ko ni Kristo, mayong buntag kanatong tanan. Anya kita karon sa ato ang exercise through faith. Sa ato ang kalihukan, #jogging na, pamalandong pa. Anya kita karon sa ato ang golf course, padulong kini sa golf course dinhi sa Lantaw. O na labi kay diri nga pagkaon diri sa ilaha, dinhi sa Lantaw. O kunya first time kini nato karon nga mohatag nining pamalandong panahon gayud sa adlaw nga Domingo niining Abril 10, 2022. O kini mao gitawag nato nga ang pasyon sa ato ang Ginoo nga mao ang pagsulod ni Kristo ngadto sa ganghaan sa Jerusalem, the Golden Gate. O nining tungura pamalandungan nato ang atong ebanghelyo mahitungod sa ebanghelyo ni San Lucas kapitulo 22 bersikulo 14 o kapitulo 23 bersikulo 56. Taas-taas ni karon nga ebanghelyo mga igsoon nga diin mao man kini ang pasyon sa ato ang Ginoong Jesucristo. Atong hinumduman mga igsoon nga mao kini karon ang triumphal entry sa ato ang Ginoo padulong ngadto sa Jerusalem. Diin siya gihimamat sa daghang mga tao. Kita mga Katoliko o bisan sa ubang mga relihiyon nagsaulog karon sa ilang pamaagi nga diin sila mo sa ulog sa pagsugat sa Ginoo. Ako si Reverendo Padre Dennis Cani Poltron, muhatag nining amubong nato nga pamalando. Mga igsoon, aduna ko'y usa ka kasinatian nga dili nako malimtan natong panahon nga dito ko sa gitawag nato aning dito ko sa Tagaytay for 1 year o sa ako ang regency. Unya sa pag-uli nako sa dinhi sa Dakbayan sa Subo sa Archdiocese of Cebu moto Mayo 5 adlaw gyud sa akong natawhan. Unya siyempre, pag-celebrate sa akong kaugalingon sa adlaw na tawhan, magsulob ko og gitawag nato nga pula nga sinina moto sakay sa eroplano, magabot gyud sa airport. Siyempre, ngita at yung sakyanan. Apan, ang dako na kong kahibuhong mga igsuon kay sa pagdayo nako gawas dito sa airport, mao na to'y ako na natingadan kay doon na may nisugat nako. Wa ko kahibaw, wala kay ko mapahibaw nga mauli ko dinhi sa diocese sa Cebu. O kunya na may nisugat nako. May sugat nako. Kunya usa ka babae na ni halog pa nako ni kiss niya. Uy kuya, salamat kay ni uli na ka na. Nahibong ko. Sige niya. Dito po dang iyang mama. So salamat to kay uli na kadong nana. Gimingaw kay minig nimo. Na surprise ako. Mangkuy ingon nga musugot ako. Kay nipong nihalog nako, kuha para ba mga igsuon? Kunya basta ni iyang mama, uban niyang igsuon, kanini ang gimingaw gyud. Nibong ko nga nung kinsa may nagkuha nako niini. Moto nga sa ako ang gitawag nato ani nga para dili pod sila in town madismaya, ako pod silang gipanghalog no tagsa. Kunya kumusta naman ka doon? Ikuan lagi karon yung problema na. Hinoon, wala ko'y laing mahimo, no? So, di ay, mga igsoon ko ni Kristo, taod-taod siguro mga 2 minutes. So, taod-taod. Di ay ni gawas nga laing laki. Ugo niya, nahingangha sila. Kuy, kinsa man din yung duha ang tinuod, ani? Ma'am, kamu inday, halog mo na ko, uwang mutanan ako kinsa ko. Kudi man gud ikaw pareha lagi ang nahitabo mao ni nga pareha mi gitsura, susama mi gitsura, no? Di man ko gwapo, mas gwapo to siya, pero susama gitsura. Dunay ko kaanggid ang among itsura sa among linihukan, mao gyud mga igsoon. Oto na kayo ko nga it was a moment of triumphal entry, no? Nga ning sulod ka balik sa imong lugar sama ni Kristo unsa may nahitabo mga igsuon. Nahitabo mao ni nga siya gisugat sa mga tao. Na-feel po ng talako. Ako ni na-relate karon ang pagsulod ni Kristo sa akong kaugalingon. No? O ang igsuon, okay ra sa noon kay nakahalog sa ko. Wa pagutugod niya. Dito di ay ang ilang igsuon
mga 2 minutes pa usa pa nakagawas maoy ulahi nga nigawas aw dito. Ngayon, sorry kaayo sir ha, sorry wala ko pagpaila nga seminarista ko anak. No? So nining tungora mga igsoon ko ni Kristo, ang atong Ginoo misulod dito sa Jerusalem, sa Gate of Jerusalem, dili sa ingon nga siya mamahimong sikat gani ang iyang gisakyan usa ka donkey. No, kanang donkey mga igsoon sakyanan na nagsimbolo ka na siya og kalinaw, peace. No? Kay kung ang gisakyan siguro ni Kristo kabayo, murag padung siguro siya og gira, no? Oh. So nining tungora ang pagsulod sa Ginoo dito sa Jerusalem usa ka pagsulod nga diin maoy mo fulfill sa iyahang plano sa iyang amahan. Nga mao usab ang gipanaad diha sa kasulatan labi na ni propeta Isaías mga igsoon. Og nining tungora nakita nato nga si Kristo giinang gyud niya ang iyang mga sumusunod, no? Nga musulod ako sa Jerusalem unya puhon, no? Adunay mahitabo sa kong kinabuhi. Pagtamayon ko, biyayon, sakiton, hangtod mamatay apan mabuhi si katulog adlaw. Mao bitaw si Pedro iyang gingingnan iyang ipira si Kristo gingnan dili unta na tinuod ang imong giyon gingnan siya sa Ginoo nga mahawa sa tanan. O mao na mga igsoon ko ni Kristo nga diha sa kasakitan sa tong Ginoo siya mga kaigsuonan nakasinati niya itong gitawag nato nga kasakit diha mismo sa iyahang mental sacrifice. No? Iyang nasinati nga diin siya nagluha og gisingot og dugo. Dili sa kahadlok. Kun dili ang madagatan niya mahitong ang kadako sa iyahang madala diha sa kaluwasan. No? Og tuod man kung atong tan-awon kadtong maong mental suffering sa atong Ginoong Hesukristo, makita nato mga igsuon nga siya midawat sa kabubuton sa Dios sa dakong pagpaubos og siguro mayong tagpo nga og naaba niya ang pagsupak nato siguro naa. Mao na nga sa atong kaugalingon sa panahon nga kita anaa niining mga butanga mga igsuon dili gid nato dili kinahanglan nga mag-rigor ang atong utok. Atong hinumduman nga doon ay Ginoo nga magdasig sa ato ang kaugalingon, no? Kay kinang mental suffering, mental sacrifices mga igsuon, dili maguna daling mawagtang sa atong kaugalingon, no? Moapil pa niya ng kauwaw, moapil pa niya ng mga kaigsuonan ang gitawag nato nga depression, no? Daghan mga butanga nga diin ato ang mahinumdum ma-equate niya na. Og hinumdumi nga sa panahon nga moabot na gani na diha nato hinumdumi si Kristo. Nga anaa sama sa iyang kasinatian karon hinumdumi siya nga nakalahutay siya human sa tanan. No? Ang ikaduha nga diin na sinati sa atong Ginoong Hesukristo ang spiritual suffering, no? Spiritual suffering. Sa ato spiritual dryness. Nga diin kung tan-aw nato tong kahigayunan mga igsuon nga siya gilangsang sa krus, murabag a sort of abandonment, murag gi-abandon siya. Mawito nga nihigon siya ngadto sa krus, Ginoo, amahan ko, nganong gibiyaan mo ako. Dili tong ingon nga amahan ibiya kaniya, kundi ang katawhan, no? Ang katawhan nga human sa tanan nibiya ang katawhan, no? Ngadto sa amahan tungod sa pagpakasala. No? Ipahinumduman niya ang katawhan. O kanato usab mga igsuon ko ni Kristo, ana abaya kanato ang higayon nga diin moingon ta nga the world as if the world is against me. No? The world is against me sa tanan akong mga problema. No? Oo. Sa tanan akong mga problema, sa tanan akong mga gitawag nato ani nga mga kasakit. So sa tanan akong gibuhat, spiritual dryness mga igsuon ko ni Kristo. O hinumdumi nga ang Ginoo dili kana siya Ginoo nga diin mo pahurot sa imuhang anaa kanimo o mupahubas sa imong katakos diha kaniya, dili. Ha? Kun dili magpuno siya kanato nga taliwa sa maong mga kasakit, taliwa sa maong kabalisa sa atong kinabuhi. No? Murag wala kay kapaingnan, there is only one way for us. Mingon si Kristo, I am the way, the truth, and the life.
Ang ikatulo mga kaigsuonan nga kasinatian nga tagamtaman sa atong Ginoong Jesu-Kristo is not only mental, it's not only spiritual, but also physical. Nga diin, kung nakita na to, kaniya, gibiyay-biyay siya sa mga tao, giludan siya, ugunya, gilutos, o ngadto sa hukmanan, o pagkahuman niya na, kung sa inahitabo kaniya mga igsuon ko ni Kristo, gilangsang sa krus. Gitawag body suffering. Kadto, sakit kayo, madawat niya. Madawat niya. O nato mga igsuon ko ni Kristo, atong hinumduman nga kining tanan lumalabay, ang atong lawas lumalabay lamang. Lumalabay lamang. O kitang tanan mulabay nining kalibutana. Hinumdumi nga atong i-encourage ang atong kaugalingon. Nga sa tanan natong mga paningkamot sa matag adlaw, dili kini para atoa. Katong kang Kristo nga paningkamot, dili kadto para iya, kundi para natong tanan. Oo, wala nato tuyo ang kini mo ay mahitabo ka nato. Apan mga igsuon, ang maong pagdawat sa maong kabubuton nga diin siya pagasakiton, dako kayo kiniigkwinta ngadto sa Ginoo. Kay kung ang atong hunang-huna kalibutanon lamang, maghimo pa man ko niini, usa may ako mapupo. Kung ako mga anak, puros nagkatibulaag, wala sila'y dili maminaw nako. Karon na naglain nilang kinabuhi, puros na nakatag sila. So, asa pa man ko niini padulong mga igsoon ko ni Kristo. Hinumdumi nga ang tanan nga imong gipaningkamutan pinaagi sa pagpaningkamot sa imong lawas, dunay maayong resulta. Doon na tayo maayong madawat. Basihi lang ang nahitabo sa atong Ginoong Jesu-Kristo. Human sa tanan, puhon siya mabanhaw. So mao nga, diha sa atong kinabuhi, mga igsoon ko ni Kristo, dili na to pahubsod ang atuang pagkamalaumon kaniya. Ganiining sa kapanahunan nga siya karon misulod ngadto sa Jerusalem, gisugat sa mga palma, kini siya mao'y timaan nga siya adunay gugma alang sa mga tao nga nagpakasala. Panapos mga igsoon. Ini nga to nga pamalandong karon. Ato hinumduman ang usa ka amahan ato sa USA, si John Griffith. Nga diin kinini ang operator siya sa usa ka bridge nga diin anaa moagi ang gitawag nato nga mga train. Kada adlaw dahil train nga moagi. Ug niya mao kadto nga nabuhi siya dito, iyang giaruga ang iyang mga anak ditong Tepita. Ug niya ang iyang the only son, iyang gibuhi pinaagi sa tong pagka-operator sa train. Usa ka adlaw niya na ang iyang asawa nagtrabaho man, maninda siya og kanini siguro maninda og mga prutas, no? Iyang gida ang iyang anak ngadto sa maong station, diin siya nagtrabaho. O niabot naman ang punto nga din sila gigutom, nangaon sila sa usa ka restaurant, damay nga restaurant. Human ni adto, mga igsuon, kinini ang uyon raman sa station, ang maong kananan, mao to nakita niya na nataligamaan niya nga hapit na di moabot ang train. Kunya kung dili niya maabli ang maong bridge, kadtong maong train, daghang yun ang mga matay. Niya pila ka tao ang naa sa maong train, 400 passengers. Sumao nga si John ni dagan, gingnan niya iyang anak, ayaw gawas kay mulabang ko speakers kay mag-operate ko sa train, akong ipaubos ang agianan, ang release. Mulabang kabilin lang kadiha, ayaw dagan. Mao to mga igsoon na dagan siya kay magkalin kay hapit na moabot ang train, niya basi niya madisgrasya. O to ni pagsakan niya kadto taas iya ding gion, iyang gidown ang train. Nagpaubos na. Ug hapit na doon lagi ang train. Apan sa kalahian nakita niya nga ang iyang anak nigawas nagdagan ngadto padulong gyud sa maong release nga mulabang na speak aside kay nangita sa iyang papa wa kapaabot mga igsoon. Apan naghunahuna siya kung dili na ko nihimuon daghan ang mga matay. Apan wa ako'y mahimo, ako maniginan akong bata, wa man siya maminaw siguro.
mao kato nga sa pagkadulag yun i-push niya ang button unya niubos na ang maong bridge nakagi ang train diha mga igsuon wa siya nahimo kundili ang pagpiyong sa iyang mata ug unya nakita niya ang hagunos sa maong train ug nakita usab niya ang paglagsik sa mga dugo nga diin ang maong ligid sa maong train dito miagi sa iyang anak namatay ang iyang anak ang usa ka bata nga diin iyang gisaligan ang usa ka bata nga diin maoy namat-an sa iyahang padayon nga pagkinabuhi ug pagpaningkamot ang usa ka anak nga diin maoy iyang gitagaan sa kinatibuk-an sa iyang pagpaningkamot alang sa kaugmaon ang usa ka anak nga mo'y source sa iyang happiness sa iyang kalipay namatay mga igsoon ko din ni Kristo susama niini ang atong amahan dinhi kanato for 400 people si John Griffith iyang isakripisyo ang iyang anak kita pila ta ka millions billions ng mga tao sa kalibutan sa usa ka tao nga iyang gidala dinhi sa kalibutan iyang gipakanaog alang kanatong tanan unsa man kaha ang atuang gihimo si John Griffith pagtan-aw niya ang mga tao siya anaa sa dako kaayong kapungot ug dakong kasubo hilak pagbako apan ang mga tao sa iyang palibot labi na kadtong nagsakay sa train wala nagbasa sa ilahang novel sa ilang libro ga ang uban nagpinom og coffee niangad na skilid sa gawas kita niya nagkinataw-anay ang mga tao wala mahibalo sa iyang ibati nga iyang anak nagligsan og nagpisat niya ng train mao kana ang pagsakripisyo sa pamamahan og si Kristo na nahimong sacrificial lamb alang kanatong tanan usa mga igsoon ko ni Kristo duyugan pa ang Ginoo diha karon sa iyang pagsulod sa ganghaan sa Jerusalem nga kini siya atong mamahimong unta nga gabayan sa atong kinabuhi sa matag adlaw aron sa ingon ang Kristo nga buhi ang Kristo nga nagsakripisyo kanato mao ang Kristo kini nga nagagiya kanato sa tanang higayon ako si Reverendo Padre Dennis Canibultro moingon jogging na pamalandong pa God bless og unya shout out ko di ay sa mga pamilya karon ilabi na gayud sa banay ni sa Dumayak family sa banay ni Ma'am Chuna Garcia and family ni Ma'am Lo Navalio and Chenby Bugasan and family ni Ma'am Banban Dusdus sa iyahang meat shop ug sa iyang bugasan ug usab ni Esther Bacalya no shout out kaninyo og hinaot ko sa inyong malambuon ug usab malinawon ug usab mabungahon ug balaan nga pagsaulog niining Semana Santa. Bye bye. Thank you. God bless. Jogging na. Pamalandong pa.